Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? Adlaw dahil karong Martes, Pizza City, no? Sa buwan sa Abril, tuig 2026. Kumusta ang inyong Holy Week? Salamat kayo, no, sa pagsubaybay sa Lenten Drama nga ako gipang upload, no, magikan sa RMN. Salamat kayo, no, sa pagsubaybay. Ug karon, no, ato ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon o sa dili pa din, no. Shout out dai ko, no, kang Dayan Gonzales. Salamat kayo sa pagsubaybay, no. Dayan Gonzales o kang James Aguero. Salamat kayo, idol. James Aguero, no, o kang Dayan Gonzales. Salamat kayo. Ug sa tanan nga nagsubaybay aning dramahan, no, salamat kayo sa pagsunod sa mga sugilanon. Ug karon, no, ni ang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Part 24 na tanong, mga ka-listeners, no? Ikaw, mahal ko nimo. Oh. Ah. Mao ni siya, mao ni kondom. Unsa man gyud na? Ah, kuan. Isulob ko ni sa akong junior. Aron, masiguro na to nga samtang maglipay-lipay ta, di ka mamabdus. Ha? Gusto ka? Atong suwayan? Gusto ka? Muuna ko guli? Ah, ha? Di ko eh. Unya nga na imong pamanggi ko pangutan-on kung musugot ba ko. Ah, indot ay gini mong sungugon ay. Ah, dali na, love. Mga ligo na ta. Aron, mawa nang imong sapot. Wa man ko sa puta. Pero walang ko ganahi sa imong gipakita. Ah, ah. Ilabay na ha. Ilabay gid na, love. Mianhi gid ka, Gab? Ah, paita sa bana, bay. Nanawag ka na ako. Unya, karon nga ni anak ko. Mura pa kag nagmahay. Wa ko magmahay, Gab. Lipay pa man gani kung niya ka. Tinuod? O tinuod eh. Pero di man kag gipliti, Gab. Ah, gibang-an ka nako. Unsa may imong diskarte? Mi-advance ko sa bag-o na kong amo, si Bay Renz. Hala? Di ka katuo, no? Pero siya na akong amo. Ug siya ay mihatag og pliti nako. Kay nag-outing man sila si Nikki. Ah, mausab di nga niya diri sa tiray. Mao gyud. Scatter din ninyo, no? Ayo, nang miding. Joren! Uy. Dili ka, dili. Uy, midali di ko pauli sa ato, Joren. Pagkaibaw na ko, nga nagtukod ka tindahan sa among atbang. Og karon ang inaugurasyon. Oh, may noon. Hain man si nang miding. May gilakaw-lag kadiyot. Why man? Ah, ako magud siyang giimbitar. Og nanampari nga mo bendisyon sa among tindahan. Ako di oy. Oh, niya man gyud ka. Oh, imbitado sab. Kung wa pa mo abot si nang miding, dad-an lang ang duha ka mga manghod diniki. Ay, amo lang waton si Manang, Joren. Kay tingalig, mauwaw tumuapas. Shy type ra baya to akong maguwang, ha? Oh, sige, Terry. Feel at home lang, ha? Pero kung madugay girig abot si nang miding, una lang mo sa tindahan. Kumusta naman ka, Joren? Ah, niya. Nagantos lang gyapon. Sa kagwapo? Ay! Ari bitaw ka na ako. Na, di ka magmahal. Ah, sige, Terry, ha? Ah? Pangadtugin mo, ha? Wala, no? Hoy! Asa na ka, oy? Oh, naunsa tos Joren. Mura man tong nakakitag multo. Ah, grabe sa kamanang da. Kita jud ang multo. Oh, ano may reklamo man ka? Ang ang dili man gikas, Joren. Nya ako may ang gikasulte. Nya, multo day imong pagtuo. Aw, nagdali man gud to nga ako nasugatan. Wa gani siya makadiparal na ako. Tingali daghan pa siyang adtuon nga imbitaron man nang. Parehas gud ato din ni. Miagi lang siya aron sa pagsiguro nga manambong gyud ta. Kamo na lang, oy. Oy, di na mahimo manang oy. Kinahanglan tuag gyud ka. Tuwa na di ka mag-alagad ni Renz, Gab? Tuwa na lang, namiya man ka. Ah, naipangon na bitaw ka sinungdan. Lagi. Og kay gusto man jud kog syudad, mao nang naniguro sab kog hangyo ni Renz. Ah, nganong niya man ka? Wa man siya. When the cat is away, the mouse will play. Oh, kain man di siya. Iya lang gibiyaan si Nikki. Wa oy, nagkuyog silang duha. Ah, kain man sila. Nag-outing na sab, nangaligo sa beach, ug mag-overnight man kuno sila. Mao nang midali sad kog uli dinhi. Oh, nag beach na sabday silang sila nang duha. Oh, unya nag nag overnight magyud. Siyempre, uyab man silang duha. Pero di pa man sila kasal. Tingali mo mabdo si Nikki. Biyaan lang ni Rains. Aw, anha na ka makaingon, Myra. Di ko makahimo ana Gab. Pero kung buhaton na ni Rains, malipay ko. Malipay ka? Mao na ni higayon nga luwason ako sa kauwaw si Nikki. Asa man? Kissing under the water? Maldito gid ka na. Di ba ganahan siya ka? Excited lang. Say, Uy, ngano ni naman na sa kung hawak ang duha nimo ka mga kamot. Ay! Uy, nabuhian mong baso ba yun? Buha nga. Nabuhian man ako. Sa diyang naghuna-huna akong Nikki. Bisag nataros imong inaugurasyon. Nainumdum lang gyapon kang Nikki, bay. Gisultihan ko kong Gab nga nag-outing sab sila duha. Nag-beach. Og overnight pa gyud. Mao ba? Dili tingali masukod ang akong kalipay bay kung ako pa'y gikauban ni Nikki. Sangko tingali sa langit ang akong kalipay. Eh, bay. Nanang pare oh nga mo blessing. Tana manang. Dagang tao sa ila, oy, mauwaw ta. Da, da oray. May magwa ta imbita ka. Busa di kita angay mauwaw. Ay, kamo na lang gud didto tire. Di masamuban ako ang duha kung di ka kauban. Manang sad uy. Alam man ang daghan kay kaon dito man ng duha ka buok inasal. Ay. Dunay kalderitas. Agay. Yadagan pa jud kay sudan. Sige na ba, pagilis na ba? Ah, kung dili mo uban ang duha nimo kapag umangkon, ikaw na lang gud. Maubaya na imong giuli din hina. Na, mauwaw ko man ang uy. Unsa? Ah, agoy. Anybody home? Agay. Ang ganahan ay. Nanakay chapiron ay. Ako ha. Ah, dali, saka lang. Hoy, ngayon ngayon. Di sa jud ka hard face, no? Unsay hard face? Bagagudog now. Ah, dan-unta mo didto? Unya, bagag now? Kadi di ay. Ngayong ni amang ka. Aron hapiton gud mo? Ah, hoy, hoy, kanang Gab, kamo na lang duha ba? Nangani man gyud mo bisag wa imbita. Hala, kamo na lang pangadto. Giimbitar sa taon ko nang oy. Ambot lang ka ni Tiray. Ay, gibitasag ko. Ah, Oh. mao lagi na. Ha? Giimbitar man ka mo. Sige na, panlakaw na lang mo. Dili ko mo adto kay gikaapoy ko. Mayo. Oh. Nang miding? Uy, Agoy. Hala, Ayo. gitawag ka nang oh. Tay, si Julie kay na muna ipagtawag ni mo. Ay, ay, baya ninyo, uy. Nala, sige. Adtuan ninyo si Jorin. Ingna, nga mag-ilis o na, me. Hoy, ngoy. Nihinis mo pagkuwag ang kaon, uy. Awa ra gud oh. Puno kay imong plato. Wa ni sa ato oy, kabuhi ko. Unsay imong gisangpit ni Tiray Gab? Ayaw nagpanghilabot bay. Amo ra tong Terry. Uyab namang duha. Hoy, Dulpo. Don't speak bad words, ha. Kaon na lang kung panggutom na mo. Bitaw bay. Kaon na lang diha. Bay, masayag ka no. Manana ko kaon bay. Naguna-una ko eh. Aron dili mahutdan. Ah, fresh kayo ko. Matawag na ta. Kasayo pa aron? Mayo na mga tugtog sa iyo. Aron, di ta maabsan sa kikik. Amaw. O katong kondom. Ah. Imo gitong gilabay? Ah, dumdum gyapon da. Hmm? Ah, ah, gilabay. Gilabay, love. Ikan man ka. Ah, ayo hinuon. Ah, love. Manggawas na ta. Tagbaon na to ang atong mga mata sa view. Dali. Love, tanawa ra gud ang buwan, oh. Hayag kaayo, no? Ug naitupad nga bituon ang moon, love. Ingon pas mga karaan nga kung dunay ihangyo ang mga lovers, dali ra ko nang musugot. Tinuod? Mut lang. Love. I love you so much. Love. Love. At ito si Katrina. Asahon ka na ako. Ay! Uy, love. Magunsa man ta. Sagdi ko, love. Hindi ko na maantos ang kahinang. Love, mabuak. Love, ayoko pa. Pero love, ang pakwan. Hindi lang. Patibuok yapon na, love. Kay pakasal man ta. Love, di na ako makaantos. Love, dili pa ko gusto mamaptos tayo. Wa pa ta makasal. Di na problema, love. Nga naman. Ako gamiton ng kondom. Kadiyot ha. Itawad ko dali-dali aron. Sigurado yun nga di ka mamabdos. Love. Kadiyot lang, love. Kadiyot lang. Ready na. Unsay ready na? Ang pagbuwag sa imong pagkuhan. Oh. Love, makabuwang ka. Oh, di ka na ginagawayan. Love. Love, sakit, sakit naman. Mapolirang. Kalalim, love. Mapolira na. Feel it. Just feel it, love. Nga naman ka manang. Unsay nga naman? Kadaghan ditong tao na mudugang ta sa kadaghan dito sa tao. Daoy, wa pa kani may makasultig maayos, Joren. Aw, kung ganahan kang mobalik dito, sa, sige, sige, lakaw nagbalik dito, tire. Hindi ko ay. Abi pa lang nila, nahangol ko silang sudan. Tinuod na ba kay lami kay ilang sudan? Eh, naaraman di ay na. Baga man kakagnaong balik dito. Manong ba? Wa ko makasabot sa akong gibati. Kaya sa may imong gibati? Ambot, kalit misod sa akong huna-huna si Nikki. Na, napasigi guna-huna ni Nikki manang uy. Kay, mao iyang kauban ang iyang love of her life. Unsa? Na dili na mabangbang ang gugmas imong anak nga tong Renz. Busa, paabutan na lang. Nga usa kay gayon ni ana. Mga buti ni sa ato ang mga ginikanan ni Renz ug si Renz mismo. Ha? Nga naman? Makuha mo nga no? Aron mamay! Oh. Kasayo sad maminyo sa hakong anak, oy. Ay, ang angay mong kagulaan, nga bata noon pa ka, nga may musangpit na nimog lola. Day, lumda tiri ay. Ikaw ba, kanusa man ka mobalik sa syudad, ha? Oh, karon pa gani ta ka uli, magisgot naman kag pauli. Wala, no? Ugma na, uy. Magkindungan ko pagpauli sa wafa na akong niece. Bay, kanina kong kabantay nimo ba? Sige naman kag tungab. Huwag ka mo sudlan imong tiyon ay. Eh, Bino. Pwede ni mo puntas kung tiyan. Bay, lahi man ganun. Pagkaon may una nimong isuod sa imong tinai. Kay makasustiner man na, kay sa bino. Bay, Ay, maunsa ka na. Ayaw pa ka bay. Guna-una pa ka na ako. Anong na yung ubang tao bay? Naghatag sila kasakit na ko. Kini masagod si Gab. Oh, ha? Nganong naapil man ko? Ang-ang! Ang magsultihan si Bay Jorin nga nag-outing sa si Nicky og Rins. Bisag maoy tinuod. Tayo pasulas, Gab. Paidol po. Tungod kay sakto siya. Ikaw na siyang tugan sa tinuod. Eh, nganong imo pa man gyud gitug-anan, Gab, si Bay Jorin? Okay ba nga inlabay kay na si Nicky? Sakto na ba eh. Sakto na ba, Idolpo? Uban na hinuon ko ninyo sa pag-inom aron nga malingaw ko. Mo na'y sakto. Bi, bi, bi. Hain man ang bino. Ako'y ganir. Oh, tingalig ikay unang mahubog, ha? Baydol po. Nganong init ba yung kanako? Doon na kay kasuko nako. Wa, eh. Maayo ning klarohon. Adtur ba kumatug ron sa inyo? Sa inyo di, eh. Gipangayuan ko ni mama og kwarta. Nangita hain akong sweldo. Na. Wasab din mo tagai di, eh. Kuwang pamanggay nako. Okay, sige na mo, sige na. Tagay na. Gab, kuha atong os inasal. Dada din heron, mo atong sumsuman. Sugod. Katong duha ka o ang akong kuhaon bay Jorin. Aron mga hubog yun ta. Ang duha gyud bay. Nga mo ka, love. Love. Ukot kay kami kakus na ko. O, nihila ka. Dili na ko virgin, love. Unsa may dawatan na, nga. Ako may naka-virgin mo. Unya si mama. Ang duha nako ka mga manghod. Kitang duha may magtinabangay sa pagpatungha sa imong mga manghod. Love, wabay ko magmahay nga. Ikaw may mamahimong inahan sa akong mga anak. Dili pala gyud ta mahimo. Andam kong tumano ng akong saan mo. Di ko makatukot na mawakan ako. Basta ha. Ayaw ba ko pasakti. Natuman ba ang imong gusto? Nalipay sab ka, wa ba? Dili pala gyud ta ko andam. Love. Ayaw na lang pagmahay. Kalamit sa mga lips eh. Karon lami pa. Pantay kung makakita kag labaw pa nako ha. Luod dayon. Mm. Ikaw ang una o katapusang binuhat nga akong higugmaon. Unsa man? Pakasal na ta? Ayaw na uy. Ano sa pa mo di ay? Basta, unya ra. Unsaon man ka na ko pagpasabot si mama nga. Nga, Unsa? nga nabuak na ang pakwan. Tuganin nilang. Total. Andam bitaw kung mapakasal mo. Mauwaw man ko ko, love. Ah, love, dili pa ka ako mamabtos tungod sa itong gibuhat. Di lagi. Ato man, Daghan pa di kag kundong. napayusa. Ah, atong usban ha. Gitinuod mo sa nimo, Gab. Nga unsa? Duha gyud ka o sa inasal ang imo gida. Nangutana bitaw kog kadto bang duha ka o? Tando man mo. Na, gilungi gyud nako ang duha ka o oy. Yeah, ayaw na mo paglanis. Ayaw na mo paglanis. Ay, dulpo ay. Siya gyud nanugo ipaduha. Unya karon nagdana kog duha. Reklamo Japon. Ito na lagi mo, ito na. Kini apay ato mga bisita, mauwaw ta. Hala? Bay, Sa may sa imo nakita? Si Nikki. Si Nikki. Niya siya. Ha? Niya si Nikki? Kauban ba si Bayrens? Anong naghisgot mong ka-Grains? Kalma mo duha be. Kay, mura ba imong nagdamgo oh. Kaya ba Nikki bang wa man? Ha? Labi pang wa si Renz. Unsa man? Apil og kahubog ang inyong mga mata? Ah. Ha. What is Nikki? Ay, sige, sige, sige na, sige na eh. Magtagyan na ta. Araw ta malingaw. Si Nikki ron og si Renz. Pero tinarong lipaya. Unsa? Baydol po. Naglipay ra sila sa damgo by Joren. Tagan na to eh. Oh, asa mo ka, love? Mag-CR sa ko, love. Ah, ay, ay, Oh, love? Ano? Sa dito po. sakit mang ilakaw, love. Oh. Ay, hala. Nagkadugo ang hapin sa katre. Ha? Oh, love, unsa may itong buhaton? Dili may imong labhan dayon na nato ang bedsheet kay dili man na maugay ni kaugma. Ah, ay kabalakan niya na, love. Makasabot ang management na. Pero ato lang balihon ang bedsheet. Aron di ka mauwaw, ha? Oh. Ah. Love. Nalipay kay ko, love. Ako gid ang unang lalaki nga misuot sa imong kinabuhi. And I love you more. More and more. Love you to love. More, more, and more. Tere, tawag si Nikki. Hmm? Nga naman manang. Nakatuog naman unta ko. Pero kalit kong nagmata. Ambot, damgo ba ka? Murag nakadungog kog singgit. Gikan ni Nikki. Unsa? Sige na, sige na. Tawagan na dayon si Nikki, Tere. Tawagan dayon. Manang, uy. Oh, Kababa ka sa oras na, ha? Alas 12 nas gabi. Eh. May na kayong pagkatug sa wafa ni mong anak. di ko makatuog. Unya, ako gay mong patawgon. Wa na lagi load ako cellphone. Wa ko kabantay. Labo na, pirmi gitong doon ako'y load magabi eh. Ah. Okay, sige, oh, gamitan ni akong cellphone, oh. Pero, ikay panawag sa wafa na akong niece, ha? Kadiyot, kuha na ko akong cellphone. Ah, ah, ayaw, ayaw. Yun na lang. Hmm? Sige, katuog na lang. Alas 12 na dais gabi eh. Tingalig na katuog na sa maayo si Nikki. Mao gani. Pero, misinggit man gyud siya, oy tiri. Sa imo laging damgo. Wa palagi ko makatuog ato. Ay, manang, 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 calm down. Calm down. O sabay mo gusto, ha? Mamal, mupalit kog beer. Tagsa ta, aron ta makatug. Ay, ilong di ay. Kaantuon ba ako sa atbang na. Klaro kay nag-inom sila, oh. Ya, gusto ko may kigtagay nila. Ilong di ay, katuog na diha tiri ay. Hmm? Ay, mayon tagdam ko ratong ako na sinati ganina. Dam ko ra gyud. Pero, singgit magyud tong Nikki, oy. Da, singgit tos kalame. Oo, unsa? Ay, wa, wa, ay, wa. Mga tog na taman ang, oy. Love, nganong mo pa makamatulog? Ambot pa. Inigpiyong nako. Ang tudlo man ni mama ang mutulisok nako. Nganong mahadlok mo ka? Inigabot na to sa syudad. Ako nga doon si mama. Aron, mamay mi sa inyo. Ayaw eh. Ano man? Nakasaad ko ni mama nga ako'y mapahong mag-eskwela sa akong duha ka mga manghod. Aw, di, kita nung duha. Ako silang obligasyon, love. Kung makasal na ta, love, imo na kong bana. Kung unsay ako, maimo. Sa mga kung unsay imo, ako sab. Sa higayon nga makasal na ta, kitang duha, mahimo ng usa. Dili pa gyud mo sink in sa akong mind ang imong pagpasabot, love. Maglabi gyud ang ako obligasyon nila. Sa ato pa day. Mortal sin na ang akong pagpamugos nimo. Ragdadon ko ikaw sa langit. Dili ka ikaw rin nakasag mortal sin, love. Hasta man sad ko. Tungod kay gitugutan tamang ka. Saon. Ingon man kagod nga dili ko mamabtos tungod sa kondom. Di bitaw. Ikaw ba? Mm. Uy, sakit sa itong kanisyan mo. Diin man ka atong kondom, hmm? Sa ako kong mga amigo. Hmm? Tingalig imo na sa tong gisuway lain, ha? Huh? Oh, honest love. Karon pa gyud ko makatagamtam unsay langit. Ang sama. Nagmurog na sa gani ko. Bitaw. First time pa to na ako eh. Sayang na. Nga naman. Kaya, wala ko ilang kundom. Kundom na pa. Round 3 unta. Ah, love, mga tuog na lang ta, love. Palit ako sa gawas. Hoy, ikaw ha. Ayaw yung panghilabot na ako ron ha. Gawas nga gisakitan pa ko. Kuyaw, tingalig mamhabtos ko. Maong mga tuog na ta. Diin ka gikanan. Sayo pa man ron. Ko, nagpaload ko dong. Unsa man, way turganay? Madahan. Niyon ako sa pagkatuog nilang baydulbo o gab ng mga abli pa ba aron ko sa tindahan. Ah, mao ba? Ah, ako niya ipada ang kungkong sinasalay ha. Oh, oh. Aron na inyong paksiwon. Ay, ay, kungkong, ayaw, oy. Ayaw, ayaw. May na lang to nga inyong masuwa. Daghan ra ba kag pakanuno nga mga bugoy. Di pa sila makahurot sa duha kay nasal nang. Ako niya to ipada din ni Gab. Ay, ayaw, ayaw na lang lagi. Ay, kungkong, ay, ayaw, oy. Ay, salamat kaayo. Ay, Gibastiri ko sa imong anak. Hangtod ang akong ihatag nimo. Imo pa ang balibaran. ah, Wag gid ko ibili para nimo nang miding. Jorin. Good morning, love. Good morning, sad love. Amahon na ta. Hmm? Sakit pa man, love, eh. Aw, unsa man? Kanang nadaunan ako dinhi ang atong breakfast. Pwede. Oh, pwede kayo. Ako na ka na og aron magkuha sa itong breakfast. Ah, love. May bagting ang akong cellphone. Oh, anong hadlok mo ka? Tingalig si mama ron ang nanawag, love. Love, kung okay ra nimo nga imong tug-anon si mama sa tinuod, di ko mahadlok. Wa man ko mahadlok, good. Nauwaw lang ko. Ngano mo man ka? Baka sila nakiti ka, ha? Ay, bang imong cellphone kay akong kuhaon, ug ihatag nimo. Ah, ako lang. Ah, sakitan ba mo ka? Ah, ako lang lagi kuha sa cellphone. Hello, ma? Ah, nak, nakadisturbo ba ko nimo? Wa man, ma. Sayo lagi kayo kang nanawag. Ay, gabi era man gani unta kong manawag nimo nak. Kay ambot damgo ba ka to? Basta nakadungog kog singgit. Imong tingog. Unsa? Tingalig nagdamgo lang ka, ma. Kumusta man mo diya si Renz? Maupay among pagmata, ma. Mga tura ba unta mi sa restaurant aron mamahaw na? Anya, mao si pagbagtig sa akong cellphone. Ay, mao ba? Nala sige, pamahaw na lang hinuon mo. Ah, nak. Nak. Wa pa man ka mabuak. Sige, sige, sige nak, pamahaw na mo si Renz. Murag mo balik para ba mo sa pagpangaligo. Basta pag-amping nak ha. Ay, husto di ay tuod. Nanangit to ni Mustere nga muuli dire. Ha? Nag-inauguration man gud rin sa iyang tindahan at bang sa ato, og na mauli silang Gab. Nakauli na si Gab, ma, kay gitugtan man ni Renz. Iyang gihatagan og plate. Hangtod na lang sa si ate. Oh, nala sige. Karon man kuno ni sila manguli. Ma, kinahanglan tuwa na sila sa dili pa may mamauli ni Renz. Oh, sige, sige nak, pamahaw na mo. Ayaw ba agad pasagdi ang imong kaugalingon, ha? Oh, unsa na? Giingnan bitaw ka na ako nga damgo ra tong imong nadungog nga singgit. Kaysa ba dili mahingawa, oy, nga tuag utos layo, Sneaky. Maayo! Uy, Maayong buntag! Oh. Uy, ang nguyong-nguyong man ron. Basta ka ko ha! Hoy, ikaw ba? Nanganad lang yung kag saka bisag wa ka pasak ah. Kabugat nga akong daa. Oh, upat ni kabuok kongkong. Og paa, ipaksiw ko nun ninyo. oh, ah, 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 hala, hala. Tere, tere, ikaw lay luto, ana. Anhi ko kaon nang ha. Ug nganong anay mo kuno kam kaon? Ganahan man ko sa imong luto, Terry. Gebe de, gaya iya ka nguyong-nguyuha ka. Kadagan ninyo sobra lechon gabi eh. Paksiwa to ninyo. Ato dito kaon. Ako ba yung nagdaan na din niya? Oh, ibalik na sa inyo. Ing na si Joren, ikay luto ana. Sige na, good tiray, kabuhi ko. Lutuan na. Dawata na, Olivia. Eh, Karaan, karaan. jud, karaan. Uy, love. Taos ko ng hubang lantaw. Love, nakonsensya man gyud ko, uy. Oh, sige di ka guna-una. Naluoy ko ni Mama, love. Yeah. Tungod kay wala ko tumana ang iyang gitambag diri nako. Ako ning gisupak. Imahe ka. Kaya mo gitugyan nga rin ako ang imong kapotle. Nagpasol ka sa tunggo. Ang uwa man. Ano sige mo kag padungog-dungog na ako nga. Nauho ko si mong nan. Nasuko ka? Dili binuang ang pagsuod ko sa imong kinabuhi. Seryoso ko. Andam ko magig-unong nimo sa imong obligasyon. Ngadto sa imong mga manghod. O sa pa'y gusto nimo akong buhaton. Sultihi ko. Sorry, love. Sobra lang gitingali ko ka-guilty. Nalipay siguro sa tong gibuhat, di ba? Sige na. Mga ligo na ta. Mga ligo ta nga, doon na kay kasuko na ko. Wa man ko masuko ni mo, good. Pero sige, kung kunin mo sudya. Love, sa ako nang gikaingon nimo. Wa ko nagkapuging ako gibati. Gusto ko ikaw suluhon. Tungod kay andam sa kong mapakasali mo. Di ba? Isaan man ko nga inigbalik na to sa syudad. Tuod na ako sila si Papa o Mama. Aron mamaya mi sa inyo. Ako man tinunduan. Sorry. Ah, sige na. Mga ligo na ta. Oh, ikaw na sad mo inasuko na ako, ha? Hmm? Love, bisa ka na sa adig, may tabo ang masako pa nimo. Labot kita ka. Bisa mo tang akong love nga. Nagsudong nimo nga naglisod taon sa paglakaw. Tungod sa paghatag mo na kog kalipay. Nalipay man sad ko, love. Tinuod? Liki. Anya, wa naman tayo kondom. Oh. Ah, ang kawas ta rin, love. Mamatay pa na. Love, love. Ayaw na lang, ay na lang pamugusod. Mamauli naman sa ta, dili ba? Ah, kitang sa Check out pa ba yata? Mm. Aw, inig-abot na lang nato sa Na, syudad. tanawa ra gud ka nanganad naman sad ka, uy. Tinagid mo nga ang kahinam na. Kanang makakita ko nimo. Inig uli na lang nato. Promise? Dili ka mo tuo? Ah, sige, ako na lang bakwion. Ah, ikaw ang sunod lang. Inagulit na lang nato, okay? Mamalit na yun kung daghang kondom. Uy, wa pa ka mangandam? Si may akong pangandaman manang. Dili ka mo balik sa syudad. Usa man manang, wala gyud kay gusto makakita sa akong hitsura. Ano ka? Nga, mura magudog, di mo kong ipadali aron mobalik na ko sa syudad. Wala jud kay gusto mo tanaw sa akong beauty? Ay, nilom di tiri, oy. Ang ako ba, tingalig maunhan pa mo ni Nike. Ay da, gabi pa to sila manguli manang. Gabi pa, unsa? Mhm. Magtagbaw pa to sila sa ilang kalibutan nga sila rang duha. Kay, ugma, daghan na sab silang makita. Daghan trabaho. Ay, da, dako na gyud ang akong anak si Nikki. Dili naman gyud kapugngan. Di na kay kapungan nga doon na mo sangpit ni mong lola. Hilom diha, oy. Ay, madag hilom diha. Andama na lang na imong kaugalingon manang. Mm. Ay, mamahaw na ta manang, uy. Aw, naluto na di ang paksiw. Ay, ganiha ra. Nala, sige, mamahaw na ta. Gimingaw na sad ko sa imong luto. Mubalik na ka sa siyudad, Gab. Oo, bay. Ay, Stilan. Kalipay kong takon. Ako pa'y gikauba din ang Kiss Beach. Wa pa gyud ka mo surrender, bay. Dili kong surrender, Gab. Nagampo kang magbuwag si Nikki og si Renz? No. Wa man ko magampo. Tud kay sigurado gyud ko nga sakitan si Nikki. Magpaabot lang ko. Nga ang kahigayon na nay muhatod ni Nikki sa akong kinabuhi. Biliba gyud nako nimo bay Jorin oy. Ako gihapon ning sa. Ngano napakyas ko ni Nikki. Kami ra gyud unta din eh. Wa gyud tay range nga nagsamok-samok sa among untang kinabuhi. Naara man day na. Pangita na lang og laing babay nga imong higugmaon bay. Ambot lang. Ambot lang kaha kung mahimo ba na nako, Gab. Suwayi lang gud og pangita bay. Kanus man ka mobalik sa syudad? Karon na tingaling hapon bay. Manglimpyo pa ko sa kwarto ni Renz. Gab, doon ko ihangyo nimo ha. O ginaot nga nining higayon na matinud-anon ka na. Oh, unsa man na bay? Bantay si Nikki. Ha? Unsaon man ako pagbantay si Nikki bay? Nga naa man si Renz. Unsaon bay? Oh, hello? Ngano ka, love? Nawala. Sa so, mga ginikanan na ng mga bata nga nagduwa-duwa dapat sa dagat. Naara man na sila sa mabaw, love. Nya mo ato na sa laglaom. Akong problema. Yanong ikaw may maproblema, ana, uy. Tingali doon yung mga yaya ng mga bata. Salig lang sa yaya ang mga bata. Ah, imding lang mga ginikanan, eh. Tingalig na lingaw. Ngano man ka, uy? Gusto gid ko sa akong kwinta. Ha? Kwenta? Nga kinahanglan magtagbaw ta sa atong relasyon mintras wa pa tay mga anak. Kay kun doon na naunya tay mga anak, sila na may ma-focus sa atong atensyon. Wa gyud ko masayop sa pagtugyan nimo sa akong pagkababae, love. Tinuod? Yes. You're really a family man. May katugbang mo sa kong nga gwapa, responsable pag yun. Pero karon nga wa pa tayo naon-naon. Soro yun gyud nato nga gusto na tong soro yun ha, love. Dili ka kas og kwarta, love. Magbili mo sa tag savings para unya sa tong pagpakasal. Sige ba kung deposit sa ako savings ha? Og nasa nimo nga akong ATM. Ingna lang unya ko ha kun imo nang kuhaon. Ha? Unsa may akong kuhaon? Ang imong ATM. Dili. Diha ra gyud na nimo. Ana na nako kuha ah, kun mao na atong hisgutan ang umaabot na tong kasal. Adto na gyud ko manang. Oh, nala. Ipangumusta unya ko sa akong anak dire. Manang baya uy. Mura magmutabok og loud uy. Ay, para mangumusta lang. Ikaw ba? Aw, unsa man? Dili mo magkuyog si Gab. Da, bahala to siya uy. Doon na bitaw to'y plate. Ikaw ba? Ngano man ko nang. Wa na baya sa kalendaryo ang imong edad? Lapas na kaayo. No. Muna lang unta na si Gab nga mahimo mo ikaubas kinabuhi. Ay, no, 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 oh, no, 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 no. Not that ngoyo-ngoyo. Kinsa may imong pilion? Ang lolo ni Renz? Na, labaw pa tong buwisit. Aw, sa ato pa. Ires na sa imong una-una ang kaminyoon. Di na lang jud kanu ka magminyo. Mutilaw sa kog langit manang, oy. Oh, unsay nga? Na, ato na ko manang, oy. Tingalig mabiyaan ko sa bus. Sigab. Bahala to siya siyang kinabuhi. Bay, adto na ko. Dili din mo magkuyog ni Tire. Na, bahala to siya eh. Na, imo na lang ipamahala si Tire. Dili ba nga imo man siyang kabuhi? Aon sa ganito, imong kinabuhi. Pabilib man tong ako, bay. Hmm? Saon, ikaw may gusto atong babayhana. Mm. Murag yung kog angayan. Nanaway ka? Wa man. Pero makalagot lang huna-hunaon. Hapit na ko mabuang og pinangitag sumpay sa kanta. Aron may katapusan. Mm. Pero sigihan man sa kog saway. Eh, pagwapo sa good. Kagwapo na nako ah. Wala na, Mm. manghambog dayon. Tingalig mo unay gidilian ni Tere nimo kanang imong hambog diha. Mausab na'y akong kahibudngan niya bay. Mm. Ngita gwapo. Unya ni anay gwapo. Di gwapuhon. Di ba sa? Sige na bay. Adto na lang ko. Bay, nagdabi akong buwad. Oh, diin ka man ana. Gihatag ning baydulpo. Oh, sige, sige. May noon. Ayaw pa kan na si Renza na, ha? Ha? Ay, joke, joke, ra, eh. Joke, ra. Inyo na dito siyudad, uy. Tagay lang po niya, Steri. Adto na ko bay. Sige. Ayo, ayo, bay. Wa kay ipabaon nako bay. Oh, kana na yung buwad. Kuan ba? Saan? Kanang makuot-kuot nako bay ba? Ay, si Aog yung kaayo kagab. Love, human sa office hour. Malakaw ta, ha? Asa man ta? Magpa-check up tag usa ka ubigay ni. Unsa? Magpatambag ta. Kung unsay pills ngay mo gamiton aron di ka mamaptos. Love, mahimo ba? Mm. Dili ta makhiskot mahitungod ana dinhi. Ay, uday. Ay, mga pasahero. Please lang, love. Oops, ayaw pa ta kaglingkod. Uy, Unsay oy? Ako ng pwesto. Busa barog. Gab, nagdaga naman ang bus. Dili mahimo paraahon. Ganong di good taon mahimo. Unsa man, week? Bi, ay babag bi. Nagdagan lagi ning bus. Kay nagdagan na bitaw ni. Unya, nga na imo ko papawaon. Diin mo sa di ka, ngay mo man gibiyaan. Nakatug ko, tapad sa driver. No, dito na lang ka. Pasag din na lang ko din, he. Dili mahimo. Grabe sad ka, Gab, uy. Mura magdita ka ila. Karon, miila ka na nakog kaila. Higala man ta, di ba? Karon, muang ko na ka nga imong higala. Unsa man gyud imong gusto ha, Gab? Magkumbitay ka sa pultahan ning bus. Niyabag ka? Wa pa. Di ka maluoy na ako nga magkumbitay dito sa pultahan ining bus? Ikaw naluoy ka nako. Wa gani ka mutagad nako pagpaingon nato sa ato. Bisag nagtupad tag lingkod. Nya karon kay gitagad naman ti ka. Kay nagkalisod-lisod naman ka. Out! Gab, Gusto jud kang makalingkod? angang, kalayo pa sa syudad. Nya imo lang kong pagkabyuno sa pultahan ining bus? Gusto jud kang mulingkod? Gusto laki. Pwes, pangayog pasaylo nako. Ha? Kundi ka, out jud ka diha. Mangayog yung kong pasaylo nimo. Mangayog yun. Kung mangayog ko, di na ko nimo papawaon. Magtupad tang duha. Unsa? Akong gipakyaw kining maong pwesto. Ayaw na lang pag-angal. Mangayo kag pasaylo o dili. Saylo along ko, Gab. Di oy. Sayop, sayop. Balika kay imong gidali-dali. Kanang with feelings ang gusto nako. Unsa? With feelings, kasabot ka? Kabaho sa suntunto ay. Kabaos man gani ng lamigas nga nagkamang ra. Ako pa kaha? Sige na, with feelings. Gab, sorry sa tanan ako panginsulto nimo. Mulingkod na ko, nay ibot-ibot. Way magbuot. Nabaguhan man ko lang. Unsa? Gapon, pwerte pa natong alegriha. Karon, kalitag kamingaw. Aw, nahuman naman sad ang imong inaugurasyon. Pero dili man sab ka magmahay. Gidugukan man sa manlargahay ang imong tindahan. Muhapit magid sila dinhi. Mausab na akong teorya nang. Muna nga, pagkaibaw na ko nga amo din ang yuta sa atbang, ako na yung gipatukuran og tindahan. Bintaha gyud nang nakapundar, no? Kung kami paunta si Nikki, dili gid siya magmahay. Oh, nganong naapil man si Nikki? Kon, sorry, sorry nang, sorry gyud kaya nga nahisgutan ako si Nikki. Pero, sobra lang gyud ang akong pagmahay. Ngano nga, wag gyud dayon ko mangisog pagpanguyab niya. Jorin, may uyab na ang akong anak. Ug dili ko makabuot sa iyang pagbati. Pero nang, akong ipanumpa. Ngandam ko mudawat ni Nikki. Sa gayon nga, binuangan lang siya ni Prince. Sirado pa man ang bay? Tingali, guwapo sila moabot, no? Ah, nanangit ba si ate nimo nga muuli aron magtambong sa inaugurasyon? Ambot. Nalimot na lang ko. Pero si mama mo'y ako nahibawan. Ah, mas labing maayo pod nga wa pa sila manguli. Aron makasulti tag maayo. Ah, bahin ba sa akong gisugyot ni mga pills? Love, ayaw pagtuo. Nga kay gitugyan man ako nimo ang akong kaputli. Wa ka na magpasabot nga mitugot ko ni anang premarital sex. Ah, love. Di mo tingali premarital sex ang gusto ko mahitabo. Naghisgot kag pills, love. Unsa man di buti pasabot nimo ana? Ikaw may mangyo na ko nga di ta magdali-dali sa pagminyo tungod sa imong obligasyon sa imong pamilya. Mao gani akong giingon ni saad ko ni mama. Og gisabot ka. Sabto sa ko. Sa ako niyang pagpagnanganglan. Ah. So, dili na ako makabalibad kung muhangyo ka? Mao ba ni buti mo ipasabot? Oh, di mo siya kumamukos kung di ka. Pero love, sa nahitabo na itong duha, nakasiguro kong magpangita ka na nini. Unsa? Sa primero, may mong wag mo matagamtami ang too much excitement kay mo'y nagpaswabi ang kasakit. Pero makasabot kay ko, love, kung basta, hagdod ko, di makapasabot pag-ayo niya kung unsa ang excitement nga akong bation. Kaya hangtod ko ron, wa pa gid makasabot unsa nga akong nabatyagyan sa tong gibuhat. Basta, wa ko'y gusto sa imong plano mahitungod ni anang pills. Tiray, kabuhi ko. Huwata sab ko, uy. He, human sa imo pagbinasos nako. Nagtukang tagdon pa ka nako. No, sir. Aw, maayo na lang. Imo kong gitawag og sir. Gago. Huwata sab gud ko. Hilo mo ay. Lahi ang atong Pinoy-anan, no? Paulis inyo. Og ikaw sa mupauli sad ka sa inyo. Alangan. Huwata lagi ko aron magkuyog ta. Og di day ko. Gokdon ti ka. Gokda. Gusto na ko mo pahuway. Imo na kong gihingin lang. Love, wa, uy. Mura mo ko nagingin. Gabiin naman, good love. Pero wa pa gani magabot sila si Ate Ugab. Tingali nagdungan to sila paingon din eh. Ay. Unsa ron? Ako'y susi sa putahan. Te! Oh, Renz, nanaday mo? Oh, so may nahitabo na mo, te. Nagbinata man katiray kabuhi ko. Te, sod na. Love, matawag na ko ha. Good night. Ah, sige. Oh, uy, good night, kiss. Mm. Night, love. Wow! Tiray kabuhi ko. Good night, kiss, abi. Ah, sagta, gusto ka? Tut sa pinahitabo na ako. Gikapoy ko. O gusto na ko matuog. Pero ngano dili man ko makatuog. Ang nahitabo hinuon namong duha ni Love ang nagsigig. Nagsigig paibog na ako. Ngano nagpatamong ko sa akong kahuyang. Ako kahang tuganan si mama nga. Wa ko tumana ang iyang gibaot na ako. Nga nahatag ko gid ni Renz ang akong kaputli. Pero, andaman sa akong pakasla ni Renz. Pero nagpadaman lagi ko sa akong kahuyang, uy. Pero wasa ko makasabot sa akong gibati. Mura sa kong nalipay. Mura kong... Pero, sakit lang. Unsaon ko kapapasabot si mama. Nga nasupak na ako ang gipaot na ako. Dili na ko virgin. Ah. Ang ako cellphone, di bagting. Si mama kaning nanawag. Nahadlok naman hinuong kumutubak. Tingalig. Tingalig mangutanan na sad sila na ako kung sila hitabo sa among lakaw ni Renz. Ako pagkaning tubagon. Bahala na. Ah, dili man di si mama ang nanawag. Ang ako man ding love. Love. Kaya ko di mo nakatubag, love. Nakatawag na ka? Ah, nahadlo kong motobag. Abi na ko si mama. Oh, love, usahan na lang imong desisyon. Kung di ka gustong mahibaw si mama nimo, aw, ayos sa dugan eh. Total, di ka man mamabdos. Guilty ko, love. Doon ako'y waitog ani mama. Ang imong pagpamakak, mo na itawag og white lie. Nga mamakak ka aron way mahasol nga una-una. Ano nangod? Ah, nawag ko nimo kay yuingaw ko nimo. Kadali sa di mong mingawon, uy. Na-imagine mo gid nako ang kalalim sa akong gipati uban nimo gud. Makabuang ka, love. Panyaan sa man. Dili ta makatuog, ani. Love, pugsag piyong ang imong mga mata. Hmm? Ikaw, day. Huwag ka mag-imagine sa naitabo na daw. Nag-imagine sad. Mao day nga doon ay magpakamatay tungod sa gugma, love, no? Labi na gyud kon makaapak na sila sa giingong langit. Og mao nang dunay rapist. Kay magsigig imagine parehas nimo. Hmm? Ikaw rin siya ang imagine ba? Ano, di kasi mong kwarta. Uy, unsa ka? Imataan ka gani ni ate na. Musumbong ra ba gining mama? Maganda na lang ita sa doktor, love. Aron na siguro na ito nga safe ta sa pills nga imong immune. Unya na lang ta magsabot, ana, love. Tuog na ka? Trabaho pa pa ta ugma. Katuog ka nga mag-imagine ako nga nagsigig handom nimo. Naibaw kog unsa imong gihandom. Ikaw. Ah, sige na, love. Ngita na tag pills nga imong gamiton. Aron di ka gid mamabdos. Oh, sige, sige. Huwat ako sa office, ugma. Ah, sige. Anya, unsa man. Mga tuog na ta? Ay! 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 Ay, gusto parang nanawag. Uy! Kuya Juan, walang taini. Uy! Mm. Oh, uy. Kasayo pa ining magmaritis sa akong manang, uy. Ah. No, manang. Sayo man. Hain man ron si Nikki. Ay, natug pa tingali nang, uy. Wa pa mamangabli siyang kwarto. Ay, Kuya Juan man ko ining pagsige nilag outing-outing ni Renz, oy. Buak na gyud tingaling pakwan. Ay, sus manang. Kung buak na, di atong bahin-bahin nun o ganon. Hilam dia ay. Pulos lang gyud ka tinunto. Hain man ron natuog si Renz. Ato, gusto siyang boarding house nang. Kauban atong nguyong-nguyo. Ayaw ba gyud pagtugot ha? Nga mohangyo si Renz nga matuog sa kwartong Nikki ha? Mhm. Pero kung ang wafa na kong miss ang matug sa boarding house ni Renz, di lang ko mapalag. Unsa? Ay, manang. Kung mabuak na ganing pakwa ni Nikki, mangita gyud na silang paagi. Uy, aron mabuak kung mabuak kung mabuak pa Ah, gyud hilom, ni. hilom, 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 hilom. Na, da, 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 da. Basta. Basta, ayaw gyud pagsugot nga ana matuog si Renz sa kwartong Nikki. Ay, okay ra gyud naman ang. Pero sa dumahimo be, kung mag-hotel sila, wa gyud tay mahems. Dugay lagi kang ligawa sa imong kwarto, te. Ay, mo inahan ay. Naking marites pa. Nanawag si mama? O lagi. Mo'y nakamata na ako. O, unsa may iyang tuyo? Hmm. Musulti na lang gyud ko ha. Ah, sige, te. Sultihi ko. Ako gyud ko no mong badlongon kun ana matog si Ren sa imong kwarto. Unsa? Mao na. Nagduda na gid si mama na mong duha ni Renz, te. Mao ba, te? Nagduda gid siya? Ay nagduda gyud siya nga buak ng imong pakuan. Uy, di man ka nang litratuha bay. Oh, sa akong cellphone. Ako nag-edit. Ah, ay sabang ng meeting ha nga. Doon ako litrato ni Nikki. Unya, dili ka na makita ni nang bibing? Ah, yan ay makita kung musunod siya din sa akong kwarto. Pero, imposible kaya na may tabo sa. Ay, imposible kayo gid bay. Gawas kung ikay mutugan nga ng meeting nga nagbutang kog litrato ni Nikki din sa akong kwarto sa tindahan. Bilib ba ginako nimo bay eh? Kung mo imhigugma ba, bilib kay kunin mo ana. Ah. Bisag doon na nay tagiya. Gihandong paghihapon nimo bay. Iyan anak kadako ang akong pagkigugma ni Nikki bay. Hmm. Og ingon sab ni anak kadako sa akong pagmahay. Nganong napasagdan ko ning gugmaha. Aw. Mentras wa pa makasal sila si Renz ug Nikki bay. Ako paghihapon kag higayon nga. Pag kada bang higayon nga maangko nimo si Nikki ba? Ang problema lang kung unsay akong buhaton ron nga maako na gyud si Nikki. Kuan bay. Mutuo kag lumay bay? Lumay? Mao na bay. Lumay. Ay, ayaw lang na bay oy. Delikado. Oh, anong kuyaw man? Mas kamo niya ta sa nagdilog lumay. Sakto na lang yung litrato ni Nikki. Kanunay na ko siya makita, inigkatuog na ko. Ug yan man, sa akong pagmata. Dili ko na ginhinoon kalimtan si Nikki. Gab, kung akong abangan ka ng gamayng kwarto nga gihimong stock room sa tag-iya ba? Okay ka? Unsay okay ko? Okay ba ka kung mo na imong katulgan? Ngano man day kung anhi lang ko sa gawas imong kwarto. Naabi tay folding bed? Istorbo ka din hi, uy. Unya, adto ko nimo pa katulgon sa stock room? Gab, kung malimpyuhan na na, di na na siya matawag og stockroom. Di pa ka na, may kigdaan ka na og may kabutangan ba sa imong mga butang? Ikaw man kay mo abang. Okay sa pa mong dilain. Ako abang. Do na kay milagrong buhaton, no? Milagro? Milagro god. Milagro. Saman. Sag-unsal na yung nunanaan da. Ah, unsa man, sugot ka, di. Sugot! Ikaw man kay mo abang. Humanag ka na nga ako, love. Ikaw di ay manakagaon? Manakay, gilutuan kong corned beef o itlog ni Gab. Oh, ay, libre na dahil ang mga binuhis ngoyo-ngoyo. Ikaw gid eh. Imo lang yung binuangan ang akong alalay, ha? Ah, love! Malakaw na ta? Maglakaw na ta, love. Ah, labi nga na gud ninyo. Unsa man ning among ate, uy. Karon ba day ka, te? Mahal kay na ako ang imong wapa nga niece, te. Mahal bitaw. Pante bitaw. Maghilak ng akong wapa nga nisa. Hmm? Dumulong kay gutong imong nadunggaban ba? Ah, ay, ay. Kasakit aran. Ah, masakit pa gyud ana akong buhaton. Te, di gid na mahitabo. One and only ra gid na ako ang imong wapang niece. Love, sige na, tana. Monday ba ron? Dagang trabaho. Ah, okay. Malakaw na ta. Agbayad gyud Renz aron di na maagaw sa lain. Aw, kung dunay mo agaw, te. Mag-agiw na siya sa akong kumo. Bantay bitaw. Adto na mi, te. Tiray kabuhi ko. Ise! Ay, yun kong papahawaan din, he. Kay doon na biya ko i-chismis nimo. Chismis? Oo. Ay, usam na. Dali, dali, abi. Kay mangugas pa ko sa mga plato. Ako lay hugas. May sobra pa man ka mo hugsudan. Imong gilutuan og karne norte ug itlog ang imong amo. Nya mangita kag sudan din eh. Lami man gud ang imong luto, kabuhi ko. Badi ay. Sige na, bi. Unsa to imong chismis, bi? Sultihi dayon ko. Tuwa na sila. Ginihara. Sige na, dalian na na imong chismis. Lingkod una diri. Eh, gano pag ibubog ko palingkuron, uy. Isulti na dayon na aron madali ta kay manglimpyo pa ko. Gipangitaan jud kog kwarto ni Bayrens. Aron dili ko makatug sa gawas sa iyang kwarto. Ug ug unsa may akong interes ana? Wa ka kagets? Dili gusto si Bayrens nga makakita ko sa iyang bisita. Ug sunda ang lain pang sumpay ning sukilanon nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Ikaw, mahal ko nimo. O palihog day ko no, subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.